May butag mga igsuon. Okay ra mo? Okay pa, Father. Salamat sa Dios. Okay pa kitang tanan. Kay maabot ang panahon na dili na kita okay. Maluya na kita, matiguwang na kita, ng ato os-os na ang pahiyom. Pista karon ang mga arkanghel, dagkong anghel kini sila. Ang sige ma-starring na anghel si Anghel Gabriel. Kay si Gabriel mao man ni ang messenger, mao ni ang sulugoon sa Dios. Muna siya no adto kang Maria nagpahibalo. Mao nang naay mga ipahibalo sa atong Ginoong Dios, mosugo siya ang mga anghel mao na iya sulugoon, mga messenger ang title ni Gabriel. Na si Michael nagdala og sword, nagdala og kay siya asdang kang Satanas. Ang mga anghel, mga igsuon, dili ni santos. Daan na sila gibuhat sa Dios na mga anghel. Kita mga tao na mga makasasala, kung maginulsol kita, maglimpyo kita sa atong masala, mahimo kitang santos. Dili kita mahimong anghel. Mahimo kita mga santos sama ni San Roque, si daghan mga santos kaya San Isidro, daghan no. Mo nang ang Santo Papa kung maayo ang binuhatan na ay mga pahiwatig ba na mga kapagkabalaan o na i-canonize sa simbahan o mahimong santos. Kamo kita mahimo pod santos pero wala din sa di kita makanonize. Nakasulod kita ngadto sa gingharian sa Dios, so santos. Ang tanan na makasulod ngadto sa gingharian sa Dios dito sa langit, mga santos man na sila, mga igsuon. Mao na maning kamot kita pagsunod sa kabubuton sa Dios para kita masantos. Amen. Magkita-kita ta dito sa langit. Uy, santos man di ay ikaw. Kolektor man ka sa BDR, no? Oo, no? Sa imo pagka-kolektor na imo kang santos. Adlaw-adlaw nagsimba. Sabi ato, intensyon ana ngano adlaw-adlaw kita mosimba. Kay ang ato gusto kita kung mawa na taning kalibutan kay mga matay man kitang tanan, makasarod ta ngadto sa gingharian sa Dios. Mahimo kitang santos. Manang anaan atong pagpaningkamot kay si Satanas maningkamot mampod pagtintal kanato. Tintalon magayud kita ni Satanas para adto kita dito sa iya gingharian sa impyerno, di kita makasulod ngadto sa langit. Mga tintalong kita pagyawa-yawa, tintalong kita maguna-una og dautan sa atong isig ka tawo, tintalong kita magmarites, pagdaot sa daghan mga tentasyon daya na himuon ni Satanas kay maningkamot usab sila na kita mabihag ngadto sa iyang gingharian og dili kita mahimong santos. Amen. Sa itong ebanghelyo mga igsuon, kini hinumdum ka nato nawa kayo kita masayop sa atong pagtuo o paghigugma sa atong Ginoong Dios nga si Jesus. Gitag na siya ni Nathaniel nga anak sa Dios, ang Mesiyas. O niya, niyon ang atong Ginoo. Tungod lang kay gitag na kita dito ka sa ilawom sa kahigera, pero makita mo pa mas kahibulungan, maabli ang langit o ang mga anghel sa Ginoo saka kanaog. So, time will come, maabot ang panahon na ang Ginoo kay nagsaad man siya na mubalik ako sa katapusan sa panahon. Mao na ang panahon na diin pagbalik niya daghan mga anghel
magauban kaniya sa kanaog. Hinaut-unta mga igsuon, kita makakita ni ana, kundi pa kita maabtan pagbalik sa atong Ginoo, kita ang mo-report ngadto sa atong Ginoong Dios. Muna maabot na gani ang kamatayon, ayaw pagdili-dili. Yes, Lord, dayon, no? Kay makikita naman kita sa atong Ginoo. Uban mga hadlok man mga matay, matay ra man gihapon. Ayaw pagkahadlok kung panahon kay kung magdili-dili kita, dili kita makasulod ngadto sa gingaran sa Dios, kay dili man kita masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Na karon kuhaon tagaw mamatay ka na. Yes, Lord. Uban mo baliban man ayo sa Ginoo. Asa pa may mo? Pangandoy na 70 anyos ka naman, 80 ka naman, pagpahuway na. Di pa man musugot kay gusto pa man. Gusto man na. Nag-ihi-ihi ka na diha, nagkalibang ka na diha sa imong katre na di kapag hapon mo biya ng kalibutan. Yes, Lord. Una ready kanunay ang atong kaugalingon para makikita kita sa atong Ginoo. Maninog kita palihog